ko kana. Unsa pa may imuhang duulon? O kana. Unsa pa may imuhang duulon? Dili na nimo mapahimuslan. Kung dili man gyud ko na magamit, labaw nang dili nimo magamit. Sus, paita bining panahona. Karong panahona no ang mga tao, wala laing bisyo kundi mag-snatch na lang. Sama niya, my love. So, inaunsa man ka? My love. Dangan jud kay ka. Di ba nagsabot ta nga magkita ta karon kay magdit-dit ah. Ning ana pa kay ka nga, my loves, kanang ari ko magpaabot nimo sa kanang dapin karsada. Aw sa po na nimo kay nganong nagsulod man kay ana, nagtabon pa kasi mong naong, nagtakog pa kasi mong hoodie, nagdaog-daog pa jud ka. Oh. Dili. Nagtaw kong snatcher ka. Sa Lain sa kay di ko mag hoodie kay pirting inita di siyempre madaot akong damaged skin na unsa man ka. Kaon man ang self-defense na akong gibuhat. Kay Same. may nang guba di siya kapangwarta. Abi man ako ka ng snatcher. Lagi Ikaw, ka my loves, ko, wa eh. ka magtuo. Grabe kog sacrifice, sakripisyo para mapalitan ni kang silpion. Imo nang minanaon. Abi nimo, nangutang ko kwarta para makapalit ako sa imong gusto para ako mahatag diha nimo. My love, it was an accident. It was an accident. It's not intentional. My love. Dili, dili, my love. Sorry. Let me explain, you know what? Abi nimo, daghan na kay kang butang nga gipandanganan. Gipalitan ti kag mga katong kwintas nga gold. Imo rang giprinda. Nya way lukat-lukat, pero karon, my love, tungod sa kadangan nimo no, ako na purdoy nako. Makapurdoy dining makauyab ta o kanang ganing hilig kay o kanang paliti ko ana paliti. Gibuhat, pero my loves, pasensya na. Gibuhat ko na tungod sa anak ko na akong gugma diha nimo. My love, sorry na ba? Dili. Sorry na ba? Dili na ko anang sorry. Ah, sorry na ba? Tas daplin ba? Tana. Buwe ko, buwe. My love, sana ba? Dili na, dili Sorry na lagi. Dili ko mo dawatan ng sorry. Pasaylo kung kausa, give me second chance, third chance. Gina, my love ba? Di Gina na ba? pwede. Di na pwede kay kung dawaton pa na ko na imong sorry, mosamot ko kapurdoy. Dili ba? Sige na, my love ba? Wala man kay ko kapalit og brief para mapalit ako ang imong gusto. Nginana ti ka kamahal pero imo ra kong gidanganan. Ah, nagdrama naman sa ikaw. Di, my love. Sige na ba? Buwe ko. Sige na ba? Eh,